everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Pamilya na magita, di ba? Dili tingali mo ikalain ang kung mangutana ko kung hain karon ang amahan ni Dave. Ha? Sukat man good, wag may mahibaw o makakita sa iyang papa. Patay na di iyang papa? O buhay pa? Hain na siya. Nagkita na ba mo, Dave? Wa. So wa pa mo magkita sukad. Wasa ka ma-interes o pangutana sa imong nanay, no? Kung hain na ang imong tatay? Amy, Wala sa komentaris nga mangita pa sa kong amahan. Igo og kontento na sa ko sa pagpangka og pagmahal ni nanay nako, Amy. anak, Dave. Ang hira ko dingi pailan ako si Dave sa among anak. Kay tingalig, sama ni Dave. Dili sa punya mangita niya ang among anak. Kung dili may makadayon. Amy, Lami ang imong sinabaw nga manok, Chen. Nga tanglad himong pahumot. Wa na gisali og lamas. Salamat ini ha. Magkakaon na jud ko og tarong. oh, Ay, kaalimuot. Di ato bang ragon ako ng electric fan, Dave B? Alimuot jud kaayo. basig panhuton ka. Dili sa ko makatugon ingin ani kaalimuot kaayo. Sige. Hapla sa lawa niya, teka. Magawas ako. Asa man ka? Ato na ko si nanay sa sala. Ako na pasulon diri. Nga naman. Pagkatulgo na. Asa man? Dini sa katre. Tupad mo. Unya ikaw? Mauwi ato sa sala. O baka ha, dini sa sahog. Magbanig lang ko. Ana, masagid ang akong pwesto. Si nanay man sa katre. Unsa? Kami mo ay magtupad? Unsa ko ni Dave? Day, Palak ka, uy. mitali ko na siya na nagbukot. Gawason ko na si nanay. Tay, Nagbata ka pa man lagi. dali na. Asa man ta? Si nanay, mga tuog na good. Ato na tas kwarto. Tupad mo ni Amy. Kamulang dito, uy. Dinilo ko sala. Nay, Lakaw na, Dave. Di mo yung magtipon na tos papanhigdan. Unsaw ni bataah. Di ayon bayak mo. nay. Sorry na ya. Nak, sige na. Salamat sa pagsabot ka no, nay. Makalagot. Nagatuog naman ang tako. Nakamata sa manungkos kalimuot. Marapag misamot na noon ang kalimuot. Marag-init siya kayo. Kuhaan ko din bukto ni Dave nga niya sa kuntiyan nga nagkakuspi. Halimuot siya kayo. Samot pang may nagkakwes na ako. Kamay pagit kaayo ng Katri. Parehas naman ni kadako sa kong Katri dito sa bahay ni Lola, uy. Mas dako pa maganit tingali to. Mayong tagmahuwasan na si Lola. Mahuwasan na si siyang kasuko na ako ron nga makabalik na ko sa amo. Dili ko Dili ko makaantos ining kamay kaayo nilang pay. Unya, tipo na may tanan og butang.
Wa ko maana din kay tanga. Masaran! Mura pa bisigit! O sa to! Sunog! Shit! Mabangon ko! Mulili ko sa bintana. Asan ka? Dali lang ko. Ay! May mo pa, Dave! Ay, sa kakusta ko, be! Sa kong kakusta ko sa kailinuot kayo. Uy, sa ko ba? Huwag ka magkapatid sa kasaba sa gawas? Huh? Awaragon! Sunog! Sunog! Sunog? Ginoo ko! Dali ini! Magawas lagi ka dali! Dali! Tanong na to kung asang sunog! Dali! Daan pag lagi ko! Lagi na kain Si nanay! Gibati! Ikaw na ko sa nanay! Den, di ka na sunog bay! Di ka sa bahay ni Inang wala. Unsa? Ito si ko pura pag-uwi nakabantay nga nakagawa siya. Unsa? Ito na ako. Dili! Amay! Amay ni Lola! Sino ako? Lola! Di ba nga ito mga butang? Nakadulo ni sa aton! Ipagawas ako ang mga mahinungdanong butang nay! Diyaw na mo! Si Lola, Dave! Imi! Luwasan si Lola! Wala tayo mahimo para ni Lola ni mo! Naugdaw na inyong bahay! Nay! Ikaw sa'y bahala ni Imi ha! Ngusunan ko balik sa bahay! Diyan na mo! Hindi niya palabi, Inday! Wala ako, Lola! Anak ko'y kapaulian! Lola! Narito sila sa unahan. Layo din kay tinagan na pa ko din sa ato ang kayo. Doon na lang kayo. Ipasirita na sa mga bumbero o tubig ang mga bahay din. Dali na mo. Pumalay na tagi ka din. Isa din. Ay, isa din. Nasunod sa bahay! Isuot siya balik. Ako siya basol. At tuwan din sila si Mama na. At ako dito ni Emmy. Hindi. Ginoo ko. Sobra ka. Kadagan ang bahay ginaugdaw. Gatusan. Nakip ng ato. Ginoo ko. Nay! Magunsa naman ang tayo hindi ka ron, Dave. Magkabangon na tali nay! Dili tapasagdad sa Ginoo! Maningkamot ko nga! Magkapabarog na pag-usabog bahay! Pero asa matang kwarta nung. Kisabi mo tamang na to, Dave. May ayuda man ko nung ihatag ang gobyerno. Cash assistance o pagkaon. Samtang niapata din sa gym. Diyos ko. Sila usap si Ginny ug ang pamilya. Parehas na to. Naog daw sa mga gipuy-an. Ug diasap sila din sa gym, temporaryo may pondo. Pinalay sa tumbutan nga ito nakuha. Ang gihaguan ta sa pinakatuig na hanaw daw aso. Nay! Ang imo asawa, hindi na pa na siya nasigig hilak na asa suo. Wa mo doon na to rin eh. Nakunak, ato ang ami. Nag-uul na bataas pagkawa sa iyang apuan. O nay! Doon sana ako si Amy. Amy? Kagaling ka pa din eh. Dali. Dali. Asa, Dave? May kapainan pa ba dito? May kapaulian pa ba dito? Wala, Dave. Temporary una ta din na sa gym sa atong barangay. Kung makatukod na niya tag balik og bahay. Pamalin na tag balik dito. Dali lang.
May gipanghatag mga painit ang taga barangay. Mamainit ha. Mga nisab kuno to ang mga taga DSWD. Panghatag og ugas ug uban pa. Mura na lang ulit ang mga baboy nga magpaabot nga malawgan, ani. Imi. Pagkunahon na ana. Karon naman bitaw ni. Dali na. Buhi ko. Imi. Ano ba lang unta ko mapadani mo? Waunta ko mabdusron. Waunta ko mapawaan ni Lola sa bahay. Wauntay sunog nga nahitabo. Imi. Kundi pa lang munta ko. Dili maapelong kasunog si Lola. Labaw nang may sunog na mahitabo, kinaamang ko nga makabantay. Ako ang iyang sangunan matagabi sa pagpamaong sa tinang mga suga. Ingon man sa pag-check sa gasol, kung nasira na ba ni? Kung wala ba kita ang kilimtano na kaayos siya. Malimot na siya usahay. Nga may giinit pa pa di ay siya nga iyang gibiyaan. Ang kaiwat naman ko dito. Banang wat na nakatabang ni Lola. Ug ikaw ang sad-ani ining tanan, Dave. Kung wa pa ko nimo pamabdusi, dili unta di mahitabo. Ikaw ang sad-ani ining tanan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!